Duha ka magbarkada sa General Santos City ang naghatod gayod ug dili lang Christmas vibes, good vibes pa gumikan sa ilang highest energy level nga pagpanaygon. Aton silang ilailahon sa report ni Justoni Humamil. To the highest level gayod ang pagpanaygon nining duha ka taga General Santos City nga karon viral na sa social media tungod sa ilang dili lang Christmas vibes apan good vibes gayod nga pagkanta sa mga sikat nga kanta sa Kapaskuhan. Sila ang Caroling Divas sa General Santos City. Wala mong nakita ang pangwana masanagan. Kapinduha pa lang katuig nga magbarkada si Jaram Dacuba o Baby Shark ug si Jimmy Alisna. Nagkaila sila sa usa ka karaoke bar. Nakahiligan na gyud daw nila ang pagkanta sukad pa kaniadto. Daghan gayong mga netizen ang napalipay nila sa ilang performance bisan pa og dili mao ang lyrics. We wish you a Merry Christmas. Una-una, hindi po namin in-expect, pero yung may nagsabi na ganon, viral na kayo, ganon. Saya-saya namin, ini-enjoy lang namin yung life namin. Sa kadami-daming mga tao na masayang-masaya po sa amin. 3:00 pa lang sa hapon, nag-andam na ang Caroling Divas sa ilang racket. Humansaw sa kaoras, nagsugod na sila og libot sa kabalayan sa syudad aron banaygon. Gani, halos malibot na daw nila ang tibuok Sorsogon region. Human sila nag-viral online. Wala tuon na ang naga-invite kanila sa mga event. Pag Caroling, happy kami pag Caroling kasi may malaking kita. Daily needs namin, sir, iniipon kasi nagre-renta lang kami. Tulong na kasi yung ng mga tao para sa amin. Para may mapambili kami ng mga pangangailangan namin, araw-araw. Gawas sa pagpanaygon, paggupit og buhok sab ang gikabisihan nila nga usa sa ilang panginabuhian. Dili lang ang Caroling Divas ang feeling blessed karong Kapaskuhan sa grasya ug suporta nga nakuha nila online. Apan lakip na gayod ang tagbalay nga ilang giawitan. Ang babait ninyo, areking thank you. Ipagid ako sing dako, muna akong sitwasyon, nakabati ko sa matingog nga lami kaayo. Sana pagpatuloyin nila ang ilang performance para makapagbigay na saya sa mga tao. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Justoni Humamil para sa One Mindanao. Johan!